Patay, sugo na po ni. Kasi mo wala aling botilya. Aw, ikaw na lang, boy. Dili ko nang, si Sayon ra. Kasi ako. Si Papa na kay white trabaho. Ay, naunsa? Kamoy gisugo, damay-damay yun ko ninyo. Naapabili 50 nga deposit. Ay, kami na lala! Ay, Sayon, malitis ako dito noodles, be. Sugo na po, dili ra ba mga tag-og sukli? Natag na lagi ko. Sa unang gali, wa ni mo gihatag. Ihatag na lagi na ako karon. Wala. So sa may paliton pa. Palit itong duha ka noodles. Una sila itlog, upat ang palita. Niya ang sobra na, imuha na. Okay pa, klaro na ko. Doon ka noodles, kung na sila itlog, upat ang paliton. Insakto. Laka na, pagdali. Okay pa. A few moments later. Papa, naram noodles pa. Upat ka ba? Anong upat man ikabo? Wala na sila itlog? Na, mao galing upat akong gipalit. Ano man to ka noodles? Upat ka itlog ang aking ipapalit sa imo, ha? Ang agsaro atong ingon mo pa, duha ka noodles. Kung na itlog, upat ang paliton. Ganino, upat ang paliton kung may itlog. Yung sa manin mo pagpalit. Nangutan ako sa tindera kung na ba sila itlog. Ningon siya, oo naa. Maotong upat ka noodles akong gipalit. Sunod gali pa kung manugo ka, tarunga para dili ka maipit. Sayon, abi sa gudang bulak dihabe nasa kaap. Wala ka na sa kama. Oh, Tuloy siguro. Narama oh. uy, naunsa man ka sayon bulak ba nga nasa kaang? Bulak dahil mga nasa kang. Narama oh. Dili man ni mao sayon, ikaw ra gud hadlok be. Ay, naku ni mo Sayon. Simpleng sugo di matuman. Bulak na nasa kaang. Ano? Uy, naunsa naman mo, wala naman gud mo yung mga Ay, ulan na pod. Uy, Sayon. Isalo na ko ng planggana sa ulan, oh. Ah, okay pa. Uy, Sayon, nakunsa magadiha? Ay, salod ko sa ulan pa. Naglibog ko kay Perting Dagana. Ay, naku ni mo Sayon. Nakunsa naman taong ka, uy. Sir, mo ato sa kong purokter kay na meeting karon. Ha? Nani, meeting wala lit yung kabalo. Na, uy, ganina lang ipahibalo sa kuha. Ano ba? Kol, ingon ni Papa, dito ra daw mo ilaboy to ko mag-inom. Eh?